Muhimo lang kong usa ka disclaimer nga kaming mga pari, we are good soldiers and we should be obedient to our general, ang among obispo. So karon ang mga obispo, nag-awhag ka namong kaparian nga sa among mga wali karong Domingguha, maghatag og awareness sa mga parokyano nining panghitabo karon sa atong nasod. Mga medyo brutal-brutal ni akong wali karon, pero atong gipaningkamutan nga magmatinud-anon sa mensahe sa pulong sa Ginoo sa atong mga pagbasa karon. Abi ninyo diri sa sindangan, daghan mang mo message nako na imo ingon nga, Padre, mura ako'y giigo nimo sa imong wali. Ni wala gay ko kaila. Ni ko paghilom diha, oy, wala ko kaila nimo. Ako gani naigo po ko sa kong wali o niya ikaw reklamo ka. So kung maigo ta sa wali, buti pasabot, grasya, kay madisturbo pa ka. So gikuhit ka sa Ginoo na doon na kay angay bag-uhon. Mga igsoon, kung ang kwarta dili gamiton sa misyon, maoy hinungdan nga ang tao mahimong mapahimuslanon. Ang kwarta nga dili gamiton sa misyon, magdala og dakong konsumisyon. Mao kini ang nahitabo sa atong nasod karon. Gikan sa butante nga kwarta ray gihuna-huna, misangko ngadto sa politiko nga mikuha kwarta nga sa nasod way pagpakabana. Ang tanang mga butang, apil na ang kwarta, adunay tumong ug hinungdan nganong gipiyal kini kanato sa kahitasan. Kini unta gamiton sa pagpangalagad alang sa kaayuhan. Apan subo pamalandungon nga sa atong panahon karon ang kwarta nga gipiyal kanato, buti pasabot dili atua, gipiyal kanato aron gamiton sa kaayuhan, mao naman nooy hinungdan sa atong kadautan. Ug mao kini ang tin-aw kaayo nga gihulagway sa unang pagbasa ni Propeta Amos, Kapitulo 8, 4 ngadto sa 7. Tungod sa kahakog sa kwarta, ang tao nahimong malimbungon. Iba ingon diri sa unang pagbasa, atong lisuon ang atong mga timbangan, atong patungan og dagko kaayo ang atong mga baligya. Unya dayon, ang iyang tan-aw, kining tao nga nahimong malimbungon tungod sa kwarta, ang iyang tan-aw sa laing tao, sama lamang sa presyo sa usa ka paris nga sandalyas. Diba ingon diri, palito nato ang tao ang mga ulipon o presyo sama sa sandalyas o sama lamang sa tsinelas. Ug matud pa sa Dios, kini mo'y kulba, kay way makalingkawas ni ini. Bisan pag kami mga pari, kay naiusahay kami mga pari, magumunsab sa kwarta. Maubitaw nga doon ay mga komentaryo sa mga parokyano ni atong miagi nga consultation, ang among pari naong og kwarta. So para natong tanan, ug matud pa sa Dios, dili gayud niya kalimtan kining mga maong buhat nga dautan, very specific. Masuko ang Dios ni ining klasiha nga binuhatan. Dili gayud niya kalimtan kining maong buhat nga dautan, sa ato pa ang kalaog sa kwarta o pagbaton ni ini nga sobra sa atong panginahanglan, mudala gayud kanato sa kalaglagan. Mga di kita angay masuko, aning grabe kaayong pagpangurakot, kay magbayad man yun na sila. Pero mangayo lang tag hustisya, kay kana siya para manunta natong tanan, kanang ilang gipang hilabtan. O gipaklaro kini sa atong Salmo
113 mga igsuon nga ang Ginoo nagabayaw sa kabus. God has a special space in His heart for the poor. Mao nga kung naghinakog ka ug nahimo kang abusado sa mga kabus, direkta nga imong gikontra ang Dios. Buti pasabot ang Ginoo mulaban sa mga kabus nga mao'y biktima sa mga taong nagumon sa kahakog sa kwarta. Ang Ginoo mao'y makigbatok alang sa mga kabus nga biktima sa mga taong grabe ang pagpahimulos. Mga igsoon, kung magkugi ug maningkamot kita, makabaton man gyud kita og kwarta. Bisan ako nga pare, maningkamot, magbinuotan, makakwarta gyud ka kay nagamamalipay parokyano, mamugos pa. Padir, imuha gyud ko dili. Dito na sa home slot, diha na sa kining labdapur. Ihalad na dito sa simbahan. Dili padir, imuha gyud ni padir. Siguro magpasip-sipod ba? Wa ko magdepende ana sa kung pagpangga ninyong mga parokyano. Wa gyud ko magdepende ninyong ipanghatag nako. Ako siyang giingnan. Dako-dako man sa iyang gihatag. Ingon ko nga, paghilom diha. Nagdahan ko kwarta unsaon na nako. Madali ra pa sa ko maibog. Matintal nako kay anak ko ikagasto. Musugot ka. Imo ko si kwarta hangtod nga anak ko gatason. Siya nga, ayaw po pader, na dito na ipalit nag home slots, ayaw na pag si kataghatag na ako. Kaya ako'y pamilya, sayon ra kay ko buhion sa akong kaugalingon. Mauna nga doon na magito'y kwarta. Unsaon maday nato paggamit ni ini? Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa sa iyang unang sulat kang Timoteo, Kapitulo 2, 1 ngadto sa 8, nagpahinumdom kanato sa paghuna-huna sa tanang tao. Mo gini akong namatan mga igsuon bisag pobre may mag-uuma ako, mag-umam ako, mag-uling, magkupra, kining kamutan ni makuan, kining sana kana iniglugit ba? Maluthan, no? Maluthan. Manugway kabaw, lahog baboy, daro, basakan, kamaisan. Anad bang ko ni anak nga trabaho. So maghago ka. Ingon ana. Karon ingon diri sa San Pablo nagpahinumdom kanato sa paghuna-huna sa tang tao. So kami sa una kung makaani nami o makakwarta, di jud ko makalimot. Priority yun na namo manghatag sa mga silingan nga wala intaw basakan, walay kamaisan. Aniya kung makakwarta pud mi ana ipaambit sa uban pinaagi sa paghatag og pagkaon. Niya ang among balay dos anda na tuod, wag yun ang sugod mahuman. Hindi ka pista tapak-tapakan kay nganuman ang para unta ibungbong dito ihatag mo sa silingan nga wa puy balay nasunugan unsa nalay hinungdan nga ilang balay mura rin tawag balay baboy, tangkals baboy. So ihatag dito. Mao man akong training na matan. So ingon anas, mo ni ingon ni San Pablo, ako maka-income kita sa atong paningkamot, makakwarta ba? Unsa man maghuna-huna sa tanang tao. Nga diha sa tumatod pa diri, nga diha sa atong mga pag-ampo, pangaliupo ug pagpasalamat sa Dios. Kanunay natong i-appeal ang atong isig ka tao. Nga diha sa atong pagpaningkamot ug kinitaan, dili nato kalimtan ang uban. Gitawag kini niya og Dios nung buhat nga subay sa hustong pamatasan. Kanang kanunay ka maghuna-huna sa kaayuhan sa tanan. Mao nga kini di ang labihan nimo kaluog. Unya imong pagyong kwaon ang para sa mga kabus sama sa gihimo nga tataw kay diya sa mga lideres karon, pero kita po nakahimo nini sa ginakbay nga paagi. Usad ay kini ka maot dili Diyos nun, maot nga buluhaton. Ug mao kini ang mensahe sa ato ebanghelyo karon ni San Lucas kapitulo 16 1 ngadto sa 13.
Ang pagbaton o kwarta dili dautan, basta gamito nato sa pangginoo ug sa kaayuhan sa tanan. Mao kini ang inantigong paggamit sa atong mga hinaguan. Imbes nga ang kwarta maghimo kanatong hakog ug abusado, maghimo hinuon kini nato nga manggihatagon, matinabangon ug suod sa Ginoo. Imbes nga ang kwarta makapalayo nato sa Ginoo, ato noong gamiton nga ang ubang tao madani ngadto kang Kristo. Ang kwarta atong tan-awon nga usa ka alagad, usa ka kahimanan aron mahimo kitang matinud-anon sa Ginoo, pinaagi sa atong kanunay nga paghuna-huna sa kaayuhan sa atong isig katawo. Pagkanindot kung magsugod dinhi sa atong parokya sa simbahan, ingon ini ang atong panghuna-huna o panglantaw sa tanang mga grasya nga atong nadawat, sa atong pagpaningkamot sa atong mga hinaguan na dili raday na para nato o sa atong pamilya, kundili sa tibuok banay sa Dios. Abiyan niyo mga igsoon, personally, bisag 1 year pa ko diri sa sindangan, nakaila na kaayo ko sa kahimtang sa inyong lungsod. Kaya ako nang nasumok ang tanan dinhi. Sa pinakaarang-arang, kana ako mga visit diri sa sentro, ani mga nindot nga mga balay, ug ngadto sa pinaka-uyamot nga atong mga silingan sa atong lungsod. Diya sa Lawis, diri Gampis, nahurot na ko dito sumok. Ug dito sa mga kabukiran, kada bulan, mga naana sa mga 5 ngadto sa 7 kahigayon, na nagbalik-balik migbaktas sa kabukiran, kaming duha ni Father Chino, si Father Sandy po to sa Maras. Ug ako nakakita, nakabati, unsa ka makaluluoy sa mga kabus. Kanang medyo pobre-pobre diri sentro, ay hayahay ra kayo mo, kapila ko diya sa dalan, makatabang og niwang kaayo nga driver sa iyang nang nagdrive og motor, karga ang iyang mga produkto nga pila ra pud ito ay kantidad ato kung mahalin, natumba dito sa lisod kaing dalan. Ya pareha pud ming duha niwang kusgan-kusgan lako kay tigduwa ko basketball. So tabangan ako sa iyang motor. Kaya na siya makapatindog niini. Nakabati ko og nakakita sa kaluoy, sa kahimtang sa mga kabos. Maubitaw nga bisag usahay ang akong panginahanglan, masakripisyo na lang kay di ba ko mahimutang makatulog og tarong. Nagikan ko dito sa Dagong, gikan ko diha sa Campudos. Ana, labay ko diha sa mga makighalubilo ko sa itong mga iksong kabos. Gikan ko diha sa Lawis nga binakarong nabahaan. Sa sunod Domingo maadto ko dito magmisa. Kay nagtigom-tigom pa po ko kay mahurot man sab. Pero sige lang. Abi ni mga igsoon, iniguli na ko sa akong kwarto. Akong kwarto aircon dako. Nindot ko katre kutson. Na ako'y TV dako nga TV. Na ako'y internet. Makatulog dahil kang tarong anak kang paria ka. Nagikan ka dito sa pobre kay mga parokyano. Hinaot nga ang matag usa. Labi natin atong mga igsoong mga politiko nga doon na bay power, doon ay position to make use properly the wealth of our nation. Maghunahon na unta nining tinuod nga kahimtang sa atong palibot kay sige ra pagarpar sa kaugalingon pero dili di ay matinud-anon. O ginaot nga himuon nato kining basihan so maabot nga eleksyon sa 2028 o sa bisan inadlaw nato mga desisyon sa kinabuhi. Life is not about getting or to enrich ourselves here kay mulabay ra ta dinhi og dunay husay sa tanan kaniya nga nakakita
sa atong binuhatan. Mga igsoon ng Santos nga misa isip usa ka nasod mga Pilipino. Pangayon nato kining maong grasya, maningkamot kita. Diri sa sindangan wa magit siguro nato diri pila man diri nga pitig yung datua, puros magyud ta naning kamot. Pero batunan nato kining maong pamatasan o kinaiya. Nga kadunay kita maghuna-huna kung unsa itong mahimo sa kaayuhan sa tanan. Sa ngalan sa Dios nga naghatag kanato sa atong panginahanglan. Amen.